Pagkapait di ay mag-abroad ta, labi nag-asaway may bisyo pa. Atong kwarta nga gipadala kay igastura sa iyang kirida. Imot taong giagwanta ang paglayo sa ilaha. Naning kamot kamu abroad, pero gibudhi an ra ka. Buwan-buwan pirmi magpadala sa imong asawa nga nanlaki ra. Wa kay mahimo kay naluoy ka sa anak nimo nga nag-eskwela. Imo taong giagwanta, bisag sakit ang gibuhat niya. Wala na kay mahimo kay gipakaslan nimo siya. Dilita ng abroad nga kwartahan ug wa naglisod. Ang uban kay gi swerte kay negosyante. Dunapoy uban nga ilang asawa nan laki, ug dunapoy mga laki nga daghan kaayog bayi. Miabroad pod ang ilang asawa, ug nasa Pinas ang ilang bana. Ilang asawa nagdahong nila, ngaway kabit ang ilang bana. Ug sa dihang nabato niya nga nambabay ang ilang bana. Tungod sa iyang kalagot nangabit pud siya. Dilita ng abroad nga kwartahan ug wa naglisod. Ang uban kay gi swerte kay negosyante. Dunapoy uban nga ilang asawa nan laki, ug dunapoy mga laki nga daghan kaayog bayi. Busa kung muabroad ka, naa din ha ang problema.